May kadlaw rin mga J-boy. J-boy ay. Mani resulta sa init og nay umaabot ka bugnaw mga J-boy ba bagyo. Bugnaw na mga J-boy na init pa mga adlaw kanina. Mani resulta mga J-boy sa panganod na ang adlaw nga pasawp padung sawp pa ng adlaw na ang panganod nakuha na siya nahayagan sa adlaw kanina. Init man kanina. Ang diri pod mo sa silangan mga J-boy kay kuan man na may bagyo nga umaabot gud ana gikas Pacific Ocean. Na Pacific Ocean na diha ang atbang ana kupinsi man mao na siya inana nga resulta bugnaw kanay bagyo nga umaabot nya mao ni resulta sa panganod bugnaw diha ang side sa atbang sa Pacific Ocean nga may bagyo diha kini mao ni ang init luyo nasa luyo padung sa sawapan sa adlaw mao na siya mo nang nanay orange ang color mao gi explanation ana ang padung man na sawop ang adlaw nya init man ang adlaw hayag mo na siya ni ana ng panganod color sa panganod na siya anak na siya yan may bagyo nga umaabot sa silangan diri sa ko nga side amo na siya ginana ng resulta sa panganod kina may bagyo nga umaabot kana siya dapit sa Pacific Ocean na anak mang bagyo magsuka dapita gud nga side mo nang inani ang panahon inana na siya na may explanation anak di kay ingon nga inana mana na bantayan sa mga mananagat na mga pambot ibang saka nila ginahinay kina may bagyo akong kailag saka na yung pambot yan sakyan anam-anam niya glusan si Bobong. Sige mga J-boy, may adlaw mga J-boy. Ayos mga J-boy. Ando katao batang gamay nga kiat na nagduwa. Sige mga J-boy, thank you. I-follow, like and subscribe. Check notification bell ayong YouTube channel.